Dili tanang naay diploma, naay kontrata. Dili tanang naningkamot sa eskwelahan, hayahay ang kaugmaon. Mao ni ang pait nga kamatuoran sa panarbaho sa atong nasud. Karong buwan sa Marso, nisaka ang unemployment rate sa Pilipinas ngadto sa 5.8%. Buot ipasabot, hapit 3 ka milyon ang Pilipino ang nag-apply apan nagtanga og naghuwat sa tawag nga dili moabot. Ang mas sakit kining underemployment. Kapin 6 ka bilyon ka mga trabahante ang naay trabaho apan kuwang gihapon ang sweldo o dili haom ang ilang nahuman nga kurso. Daghang dagkong kurso kamao maantigo pero call centers o sa mall ang trabaho. Daghang nag-antos sa gamay nga suhulan tungod kay wala nay laing kapilian. Sabi dugoy pa, way laing no choice. Kanong lisod man mangita og trabaho? Suma sa EDCOM 2, 11% lang ang mga bagong graduar ang giisip nga fully ready sa mga kumpanya. Natay degree apan kuwang ta sa skills nga gipakita sa kalibutan karon. Ang sugbo nag-una sa industriya. Apan ang pangutana, andam ba ang atong mga kabatan-unan sa bag-ong teknolohiya o artificial intelligence? Magpabilin tang overqualified sa papel, apan underskilled sa aktual nga trabaho. Diliigo ang pagbaton og kurso. Kinahanglan usab ang kahanas nga dili mapulihan sa makina. Kinahanglan ta mangusog sa pagkat-on sa bag-ong abilidad inubanan sa suporta sa atong gobyerno. Ayaw tuguti nga mahimo kang statistics. Ang diploma magpabiling papel kung wala kay diskarte o kundi ka musabay sa bag-ong teknolohiya. Ang kakugi inubanan sa hustong kahanas mauyawi sa kalampusan. Kani ang inyong alho sa kahanginan, Charles Vailoses, para sa Komentaryo Online. TV is a proud member of Philippine Press Club Incorporated.